Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers, ano sa kita nga itong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios o aniya kini sa Vic Malvido Evangelistic Ministry nga itong pagpadayon sa pagtuon adlaw-adlaw, pagtuon sa kamatuoran. Okay, aniya pag kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan, the theology of the plan of God. Okay? So, it's presumed na ikaw magtutuo andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Gamita karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Aron ikaw mahibalik sa imong pagkigamitay sa Diyos, fellowship with God, and God the Holy Spirit will control your mind sa atong pagtuon, and then you are ready to take in the Word of God. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, for you unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Karon pa dayon ta sa atong gibiyaan nga dapit sa atong pagtuon ini. Abi nimo, unas tanan, ang dili magtutuo, dili makatuo sa butang nga wa niya mahibaw. Gusto? An unbeliever cannot believe in something he does not know. Well, the knowledge is specific with regard to the gospel. It is pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluwas aron ikaw maluwas. Si Kristo namatay alang sa tanan. Men get eternal life by believing in Him, in Christ as Lord and Savior. The unbeliever has to have knowledge of the gospel. Kinahanglan mahibaw siya unsa kining maayong balita sa kaluwasan. Roma 10:14 nagkanayon, how shall they believe in Him of whom they have not heard? So, ingon nga magtutuo diha ni Kristo, karon nga magtutuo ka na, that is where you come in the presentation sa maayong balita sa kaluwasan. Karon magtutuo ka na kang Ginoong Jesucristo. So, utangan ka na sa dili magtutuo. You owe the gospel to the unbeliever. So do I. Paminaw. Sa diha nga ang maayong balita sa kaluwasan, muso diha sa panghuna-huna sa kalag, mentality of the soul. Dinhi ang Espiritu Santo mo pull out, okay? His scalpel ang iyang idisdis o iya kining unsa. He cuts it. He causes first of all comprehension, understanding, and perception of the gospel message. When unbelievers are blinded by religion and they heard all of their life for however long, isang pila nagyod katuig, and they grew up in it. Sama pananglitan sa, you have got to do good works and be good and do certain religious activities. Mo kinibuhata, pagbuhat ng mga maayong binuhatan, pagtinarong, pagbinuutan, pagbuhat sa mga
kalihukan sa relihiyon, and maybe God can let you squeak into heaven. Kunya, somebody comes along and they're blinded by this and says, you know Christ died for your sins. Musulti siya, nga si Kristo nawatay tungod sa imong mga sala. Ug imong maangkon ang kinabuhing dayon, pinaagi lamang sa pagtuo kaniya nga imong manluluwas. O para niya, bag-o ka na nga kasayuran. That's brand new information, di ba? So, Satan's cheap trump of confusion to the human race, mao ang relihiyon. Mao ginaiyang gisakyan. False doctrine about soteriology, sayop. Bakak. So, ang Espiritu Santo causes the unbeliever to understand. Mutabang kaniya nga di magtutuo sa pagsabot. Mo ka nang giingon na tugkap, comprehension, understanding, and perception of the gospel message. Ug ang kaduha nga butang, he shows him is that mo kini ang kamaturan. Okay. So, ang mga dili magtutuo, nasayod din when they hear it. Nasayod sila. Ang problema lang mo kini, nga daghan kanila have bought into some kind of false religious system. And when they have, ang unag yung butang na ilang buhaton is to adhere to it. And the next thing they will do, if you attack it, they will defend it. Ilang panalipdan. Mo'y hinungdan. Ayaw gyud atakiha. Never attack it. Never attack their false belief system. Ayaw. Pasag di sila. Ibutyag lang nga na kanila ang kamaturan. Isulti lang yun ang kamaturan. Mo ka na'y stimulus sa Diyos alang kanila. Kay, paminaw, kung imo ganing atakihon ang ilang sayo kanang mini nga pagtuo, false belief system, manalipod ka na sila. They will defend it just like that. Now, may imong ipakita ang pipila kabutang in contrast. Like, now here what the Bible says. Mo kini ang gisulti sa Biblia. Ihatagi yung emphasis ang positibo. Cause if you attack their kanang belief system, kung imong atakiyon gani, ang unag yun nga butang ilang buhaton mo ang pagpanalipod, pagdipinsa niya na. You know, that's not just true with regard to the Lord Jesus Christ. That's true in life. Ibaw ka ba? Kung imo sultihan ng usa ka tao nga he has got 20 pounds of air inflation sa ilang kanang ligid, their tire ba? If you bounce it up to 40, your car will run a lot better. It's a lot easier on the engine and so on and so forth. O kanay mong kanang patinaw kanila. Kung wa sila mahibaw niya na, they're going to defend their ignorance. Manalipod yun sila. O muingon sila, I want to increase the tire size in my car. But you cannot do it. No, I say, you can, but I can man. Mahimo man. And if you look at the car, the size is already on there, on the front. Well, you're not supposed to, kanang, who said so? Ayaw. Di manufacturer. You see? Ang gabuhat sa maong sakyanan. To break down false beliefs of people they have in life is a challenge. Hagit mula. So, ang pagpresentar sa
biblical nga doktrina nga ang matag magtotoo sets in control of what God is going to impute to him. Ang kinabuhi niya ng mao magtotoo ug ang iyang pagtagad o pagtubag ngadto sa pulong sa Dios mao kini ang determining factor. Therefore, kung ang magtotoo kanang mahiluna gyud diya sa pulong sa Dios, he gets plugged into the doctrine and starts building up knowledge, kahibalo, kaalam. He will grow spiritually. And so, sa iyang pagtubo spiritually, siya mahimo na nga mao'y tumong of greater blessing in life. You see? Nibaw ka? Ang butang nga makapabata sa tao, mao kini ang pagtuon sa pulong sa Dios. Nibaw ka ba na? The thing that makes people young. So kung lang inahanglan ka, nagpangita kag paagi nga, mabata-bata ka pa, nili madali gatiwang, take in the Word of God. We all grow. We are all getting doer. No. What I mean, older. Dili doon. We are all getting older. Why may nagkabata na to Older people do not want to get old. And younger people want to get younger. Nakasabot ka ba? But it's what's going on the people that makes the difference. So kung buot ka nga, sigla, is that the right Visayan word? Sigla, vibrant, and young in mind. So, awag, get plugged into doctrine. Mao ka na ang open secret, ang labing tinuod. Diya may nagsulti nga, to be youthful, be useful. I think you have encountered this phrase or this word to live by, words to live by. To be youthful, be useful. Aron kuno ka mabatanon, tuguti mo kog liyong nga gamiton. Yes, be useful in the devil's world. Unsaon man? 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Grow up spiritually. And that's how to make the big difference. Manay kanang hatag dako kayong diferensya. Ang imong pagtuon sa pulong sa Dios, your intake of Bible doctrine that makes youth and vibrance and life and capacity for everything wonderful sa tibuok na mong kinabuhi. It's the Word of God. Pulong sa Dios, oy. Do you understand that? Now, may mga tao who get involved in evil and human viewpoint, kini sila distracted from the Word. They destroy themselves in life. Sila ragyo gaguba, gabungkag, yamukat silang kinabuhi. In fact, they don't have life. Do you know what I mean? Knowledge of doctrine is what makes people young. Manilabing tinuod. No matter at what age they are. Sa kung saan imong edad. To keep on going spiritually. Spiritually. I'm talking about spirituality. Ang imong sibo sa plano sa Dios. Mo pa na ikabubuton sa Dios. Bot siya nga ikaw may spiritual, ingon nga magtotoo. Dili karnal. Kaya ang pagkakarnal, supak pa na sa kabubuton sa Dios. You see? So again, what does an unbeliever need or has to have? Kinahanglan siyang masayod sa maayong balita sa kaluwasan. He has to have knowledge of the gospel. Ang Diyos Espiritu Santo, mao'y pasabot kaniya. Ang
Espiritu Santo mao'y magapadayag kaniya sa kamatuoran. Ug ang ikatulong nga butang, he shows the unbeliever that this is the unpardonable sin. And those are all factors of discomfort. And what are they designed to do? Kini, fed in it to the command post, volition, ug kini gidisenyo aron sa pagdasig to motivate a positive change of mental attitude. Pag-usab sa atong pangunahuna. Ug na kay lista sa mga butang that motivate unbelievers unsaon pagdawat ni Kristo ingon nga manluluwas. Their knowledge of the existence of God, ang ilang kasayuran bahin sa pagkaana ay Diyos, ang ilang kanang pagkahadlok mamatay, their fear of death, their desire for the cleansing and forgiveness of sins, their suffering in their life, their search for meaning and purpose in life. See, mo ni listas mga butang nga mo ay makadasig kaninyo nga mga di magtotoo sa pagdawat kang Kristo ingon nga manluluwas. Now this is very important, so I have to repeat. See, na ay listas mga butang nga mo ay magapadasig kanimo dili magtotoo pagdawat kang Kristo ingon nga manluluwas. Ang nauna, ang kauna gyud ang imong kasayuran nga naay Dios. Ikaduha, ang imong pagkahadlok mamatay. Mo ni makamotivate nimo. Ikatulo, ang imong tinguha for cleansing and forgiveness sa imong sala. Nga mapasayloon tayo imong mga sala. Ikaupat, ang pag-antos sa imong kinabuhi. Ikalima, ang imong pagpangita o kanang kahulugan o kanang katuyuan sa kinabuhi. Your search for meaning and purpose in life. Kini, mga butanga, along with the knowledge of the unpardonable sin, mao ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. All of these things, gidisenyo kini sa pagdasig kanimo to motivate you, unbeliever, sa pagdawat kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Kaya ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan is not a neutral stimulus. It is a magnetic stimulus. Gidisenyo kini, gituyo sa pagbuhat kini to attract unbelievers to faith on the Lord Jesus Christ. Paminaw na God. Sa diha nga ang di magtutuo, mutuo na kang Kristo ingon nga manluluwas. Ang Diyos na mao'y mo isip, musuloob niya o kinabuhi dayon. It is God who imputes eternal life. Apan ko lang din magtutuo mo sa likway. Mo nang nahiyo siyang dili magtutuo kay sa likway man. So, if the unbeliever rejects Christ as Savior and dies in that rejection, ang Diyos nga kanang it is God who imputes, superimposes sa silot didto sa linaw sa kalayo. It is God who imputes, superimposes the punishment of the lake of fire. Ang Diyos may mabuhat niya na. Kadungog ka. It is God who does this. It is God who controls it. God controls the result. O na labing tinuod. Ato rin yung ipadayon ugma. Sa ayaw kalimot. Sa pagpagiguban ka na to, imo pag yung mapupo, dugang mga kamaturan, bahin ini. Atong topic na giuluhan, the theology of the plan of God. See you then.